Tamis lagi ni, ako gyud nagsaka ani. Murag tamis pud siguro ni yang tuba kay ilhan kay oh, sinuotan pa lang daan wala mananggiti na kayo. Tanawa, kuya, aron mo tuo ka kung ako'y nagsakaan ng labiha. Okay raya? Mayuntag mahalinan ko sa kong tuba ay. Astila hinaya po diri signal ay. Tao na ko pagkita sa akong kamit up. Perte manginaya. Oh, usa na imong gibitbit, gang? Ay, tuba, kuya, akong ibaligya. Baligya na nimo. Tamis na. O, tamis kini, kuya, bago ning dawat nako. Nako, sa ato pa. Ikaw nagsakaan ng tuba. O, ako'y nananggot ani, kuya. Sure ay. Kabata pa nimo tas ikaw mananggot ana. Ako lagi nananggot ani, kuya. Nah, di jud ko motuo, gang. May pagpalitan na lang ko nimo, kuya, kay ganina ra ko nagsuroy-suroy ani akong tuba. Oh, mupalit ko ana og tamis na imong tuba. Tamis lagi ni, ako gyud nagsaka ani. Murag tamis pud siguro ni yang tuba kay ilhan kay oh, sinuotan pa lang daan wala mananggiti na kayo. Unsa man niya, palitin ako be. Ay sa bago kong palit, tilawan sa ako daan. Hindi be, tamis na. Ah. Murag aslo manigang kay isog kay baho. Tamis lagi na, kuya, tilawi ra gud aw makaingon jud kag lamig na. Bantay ka kung tilawan. Tamis ba ni? Bitaw no, tamis bitaw. Sana Tamis all. lagi awa di mo ka mutuo sa kuha. Sure jud ka nga ikaw nananggot aning tuba ah? Ako lagi. Matay, murag di jud ka katuwan, gang ba. Murag dili man ikaw nagsakaning lubi. Asa na imong ginikanan? Nara dito sa balay ay naghubog-hubog mo nang ginanabilin sa kong tuba kay gihurot niyang inom. Ay, galasgaw ba na imong papa? Ikaw tigsaka og lubi unya siya tig inom. Mo gani yan aning kamot pug ko aron ako'y mabaon. Ani na lang, pakyawon ko na imong tuba. Wow. Pero mutan-aw ko og ikaw ba nagsaka aning lubi ha. Ay way problema na iya. Tara, sunod lang sa kuha ya kay dito sa among. Tara, tara, tara. Mo na imong sanggutan iyo oh. Ah, legit jud ay lang sanggutan oh. Mo na ang kusog mo duga nga sanggutan ako iya. Eh, sure oy, bantog dag daghan kay kag tuba no. Tanawa, kuya, aron mo tuo ka kung ako'y nagsakaan ng labiha. Sige, sige daw be, para matuon ako. Nahinay lang ha. Grabe, tinuod jud ay ang giingon no, nga siya nagsanggot ani. Piliba jud ako aning bataan ni oy. Babae pa jud. Okay raya? Oo, okay na, gang. Naog na diha, basig mahagbong pa ka. Unya iya, mo tuo na ka sa kuha. Grabe, gang. Hurot na kay akong bilib si mo ba. Pati ako, di ko kasaka ng lubi oy. Ang saot man niya, kailangan mo dyan na tumaning kamot. Ay, gitabilib ako nimo. Ako ning pakyawan na. Sana Aron all. ako kay pambaon. Bilang tarong ha. Iya, kadako ba niya? Ay, Ah, deserve na nimo kay hawt ka mo sa kag lubi. Ya, salamat kaya na jud kay pangbaon ni pangpalit na kong bugas. Deserve na nimo, gang. Kay kugihan kay ka. Ya, salamat kaya ha, mauna na, kuya, ibilin sa ako ning gamit. O sige, gang, amping, gang, ibilin lang diha. Tamis ka niya to ba? Di ata mag-inom para. O be? Grabe. Tamis jud kay ang tuba ba? Uy, kamaayo ning tawhanan eh. Giunhan patagsak ka. Hoy! Ikaw ni tigpangawat sa tuba ha. Uy, kamaayo gud nimo nga pinalit man ako ni. Unsay pinalit? Kinsa may gipalitan nimo ana? Katong bata nga babae. Ah, unya na nako ni Harbison ay nagbalik na ko. Ay kini kinilakaw na ang tag-iya, unahan ako nig harvest ron. Ang sanggutan. Ay kabuang na isahan na po sa bata oh. Wa jud ko'y labutan na busa, basta ako ni palit ako. Gusto ba ka makakwanta nga naras inyong balay? Nakoy pailayla sa inyo nga dula. Walay lain kundi ang 1xBet. Sa 1xBet, daghan kay klase-klaseng dula sa 1x Games. So i-click lang ninyo. Mamili lang mo diriha og unsa inyong gusto dulaan. Pero napod tayo NBA nga dula. So mo na ang sports sa 1xBet. So mopili lang mo diha og asa mo mo bet. Sa pag-register, pila-pila ninyo ni tanan. Pero ay mo kalimot sa promo code nga 1xJumpag. Sa pag-withdraw, gamit lang ang PayMaya o GCash. So sa panigipabot, download na, nasa comment section ang link.